Hoy, ali ragod. Nakoy istorya nimo. Ali dayon. Hoy, kumusta man ka? Unsa may imuhang istorya nako? Stoy, chismis na pod mo din ha. Si Bathsheba ba? Kipatawag sa hari. Nakidulog niya. Siya na noon kipatawag. Kano kipatawag man siya nga minyo man to siya. Minyo asawa na niya si Uraya. Katupang sundalo. Anong siya may kipatawag? Dili man ako. Kalain po na ni Haring David. Uy, kalakot. Nge, alangag ikaw piliun sa hari nga. Kagwapa tong Bathsheba niya ikaw na hinuon. Naunsa po kakilati dira. Naunsa po ni si Bathsheba. Uy, nakidulog man nga minyo.